Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsuon karong adlaw gisaulog sa simbahan ang pangilin nila ni San Basilio ug San Gregorio na San Seno, mga obispo ug doktor sa simbahan. Pangayo nato ang ilahang giya o ilahang pangaliya diha sa tuang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga pinaagi sa mga panigignan kita usab makabaton sa kinabuhi ug magpuyo subay sa mga balaod sa Dios. Ug aron ang ngayon takos kita sa pagsaulog ning Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa samahan. Ginoong Dios, Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon o Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios nga nagtudlo ka sa imong simbahan, pinaagi sa mga panikingnan o pagpanudlo ni San Basilio o San Gregorio, itugot nangamuyo kami nga makakaton kami sa imong kamatuuran diha sa pagpaubos o sa kanunay magbansay niini diha sa paghigugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Juan. Nan kinsa man ang bakakon. Ang bakakon mao katong nagingon nga Jesus, nga si Jesus dili mo ang Kristo. Siya ang kaaway ni Kristo. Kay gisalikway man niya ang amahan o ang anak. Kaya ang nagsalikway sa anak, nagsalikway usab sa amahan. O ang midawat sa anak, midawat usab sa amahan. Busa ang pingin gayon ninyo ang minsay nga inyong nadungog, sukad pa sa sinugdan. Kay kung inyong ampingan, diya sa inyong kasing-kasing, ang nadungog ninyo, magpabilin kamo kanunay diya sa anak o sa amahan. Ang isa ni Kristo, kanato, mao nga ang kinabuhing walay katapusan. Gisulatan ko kamo mahitungon ni atong buot mo limbong kaninyo. Apan gibubuan na kamo ni Kristo sa iyang Espiritu, ug samtang ang iyang Espiritu anaa kaninyo, wala kang magkinahanglan og laing magtutudlo.
Kay ngayang Espiritu magtudlo kaninyo sa tanang butang, ug matuod ang iyang itudlo kaninyo. Busa sunda og itudlo kaninyo sa Espiritu, ug pabilin kamo diha kang Kristo. Busa, mga anak, pabilin kamo diha kaniya, aron makabaton kitag pagsalig ug dili maulaw, nga matubang kang Kristo sa iya unyang pagbalik. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Awit ang kinugbagong awit. Kinagimusod katingalahang mga buhat. Sa iyang tuong kamot nakakabot o kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaan nga bukton. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa tubangan sa kanasuran iyang ipahayag ng iyang katarong, na hinumdum siya sa iyang kaluig sa iyang kamatinudanon, alang sa balay sa Israel. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa kaluwasan nga gihimo sa atong Dios. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit, awita ang pagdaig. Ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kaning Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. himayaw ni kao Ginoo. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga kadagkuan sa mga Hudeyo sa Jerusalem nagpadalag mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kung kinsa siya. Wala magdumili si Juan pagtubag kanila. Mitug-an siya sa walay lipod-lipod nga dili siya ang Mesiyas. Kinsa ka man di ay? Nangutana sila. Si Elias ka ba? Dili. Mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gipaabot? Nangutana sila. Dili. Mitubag siya. Og sila miingon, Nan, sulti kami kung kinsa ka, aron may ikatubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa may ikasulti mo may tungod sa imong kaugalingon. Si Juan mitubag, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Hawani ang dalan nga gian sa Ginoo. Kinsa ang gisulti ni propeta Isaías? Ang mga sinugo pinadala sa mga Pariseo, gipangutana usab nila si Juan, kung ikaw dili mo ang Mesiyas, ni si Elias, ni ang propeta, nganong namunyag ka man? Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinaagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo, nga wala ninyo hiili. Moabot siya sunod kanako, apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Kining tanan nahitabo didto sa Betania, sa tabok sa suba sa Jordan, di namunyag si Juan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan. Aniya pa kita sa oktaba sa panahon sa Pasko o sa pagpakatao sa tuang manunubos nga si Jesucristo. Mga igsuon, dinhi sa kalibutan, adunay daghang mga tawo nga nagtuo nga pinaagi sa ilahang kusog, pinaagi sa ilahang mga kabtangan, pinaagi sa ilahang kasikat, pinaagi silang mga kwarta,
ilang maangkon ang tinuod nga kalipay, ang tinuod o ilahang matagamtam ang kaluwasan, pinaagi lamang silang kaugalingon. Usahay mao kini ang anging bantayan sa tao tungod kay kung sikat na gani siya, kung dunggana na gani siya, mawala na sa iyahang kinabuhi o siyang panghunahuna ang tinuod nga naghatag kaniya og kusog. Mawala na sa iyang mga panghunahuna ang tuburan sa iyang kusog o kung kinsa gayud ang tinuod nga maghatag og kalipay, maghatag og kaluwasan. Tungod kay na-overwhelm na siya sa iyang gahom, sa iyang dungog o sa iyang mga bahandi. Nga para sa uban, ang kwarta lamang ang makahatag o makasulbad og problema. Ang kwarta lamang ang makahatag og tinuod nga kalipay. Dungog lamang, gahom, may maghatag kanato og tinuod nga kalipay. Apan sa ebanghelyo karon nga atong nadungog, ato ang masuta nga kining tanan, dungog, gahom, bahandi o uban pa nga atong gihuptan ning kalibutanan, lumalabay lamang tungod kay adunay maghatag kanato og tinuod nga kalipay, adunay maghatag kanato og tinuod nga kaluwasan. Walay lain kundili si Jesucristo ang atong manunubos. Gani si Juan nga magbubunyag, sikat na siya kaayo ni atong panahuna. Daghang mga tao ang miadto kaniya, daghang mga tao nga midayi kaniya, daghang nagtuo nga siya mao gayud ang Mesiyas. Pwede katong sakyan ni Juan nga magbubunyag. Pwede siyang magtakuban, pwede siyang magpakaroon ingnon na siya mao ang Mesiyas. Apan wala ka nabuhatan ni Juan nga magbubunyag. Nagpabilin siya nga mapaubsanon. Kay siya nasayod sa iyong kaugalingon, nga doon na pa'y mas labaw kaniya, nga moabot, nga maghatag gayud og kalipay, tinuod nga kalipay, maghatag og kaluwasan sa tanan. Munang gipangutana siya pag-ayo kung siya bagayod si Mesiyas. Siya bagayod ang moabot sa kalibutan, ang gipaabot sa mga tao nga magdala sa kaluwasan. Apan si Juan nga magbubunyag, matinud-anon ug honest kaayo siya nga mitug-an nga dili gayud siya mao ang Mesiyas. Gani mapaubsanon pa siyang miingon nga doon na pa'y moabot nga mas labaw ka nako. Nga bisan gani sa paghubad sa sandalyas, dili ako angayan og takos ni ana. Si Juan nga magbubunyag, nagpakita kanato og maayong panig-ingnan diha sa pagkamapaubsanon. Dunggano na kayo si Juan. Gamhanan na si Juan atong panahuna. Ang mga tao ni tuo kaniya, ang mga tao miyukbo kaniya, apan wala mo take advantage si Juan. Hinunua, iyang ipaubos ang kaugalingon. Kay nasayod siya, nga kining tanan, gihatag sa Ginoo kaniya, grasya sa Ginoo kaniya, ug gihimo siyang instrumento aron sa paghawan sa dalan sa Dios. Munang sa tong kaugalingon, kita usab kinahanglang mamalandong, kita usab kinahanglang magbantay. Kay diha sa tuang pagpanikay-sikay, usahay mahulog ta sa laang sa panulay. Pinaagi sa tuang kusog, nagtuuta. Nga di nato kinahanglanon ang Ginoo. Pinaagi sa tuang gahom, sa tuang dungog, nagtuuta. Nga wala ta magkinahanglan og Ginoo. Kay para nato naana nato ang tanan. Pero mga igsuon ko diyan ni Kristo, bisan naana nato tanan, apan maabot gyud ang panahon nakuhaon ka na sa Ginoo kun kita magpatuyang lamang. Ang mga grasya nga gihatag sa Dios kanato, gihatag kana aron atong gamiton nga mamahimo kitang instrumento kaniya. Kung magpatuyang kita sa atong kaugalingon, kung para nato ato aning tanan tungod sa atong pagpaningkamot, then ayaw pa paabot nga mabot ang panahon o higayon nga ang Diyos na mismo ang mukuha niini. Huwag mamahimo ka ng makaluluoy diya sa imong kinabuhi. Kung naanan nimo ang tanan, kung naanan nimo ang dungog, kung naanan nimo ang gahom, pagpaubos sama kang Sang Juan nga magbubunyag. Bulahan katong mga mapaubsanon, bulahan katong midawat, na ang tanan nga naa kaniya iya sa Dios. Kay kana pagadugangan pagayud kana sa Ginoo. Aron sa ingon, padayon ka nga mahimong instrumento siyang gugma og kaayo ngadto sa katilingban. Nga mahimong instrumento sa pagdani sa uban, balik ngadto sa matarong nga dalan.
ug mao kini ang napuy-an sa mga santos nga tunggay sa ulog karon ni San Gregorio ug ni San Basilio. Sa ilahang pagpaningkamot, sa ilahang pagtuman sa kabubuton sa Dios, ilagay napuy-an kini mga butanga. Nagpaubos sa kaugalingon diya sa pagpangalagad. Doon na sila posisyon sa simbahan. Yes, mga obispo sila, mga doktor sa simbahan. Apan, ilang gidala ang mga hiya sa Dios. Ilang gipakita ang hiya sa Ginoo. Ilang napakita ang dagway sa Dios diha sa katilingban. Ug ginaw to sa bunta ang makigsunan ko ni Kristo. Nga sa ato ang pagkamagtotoo, sa ato ang pagkasumusunod sa Dios, sa ato pagkabinunyagan, ang dagway ni Jesus, ang dagway sa manunubos, mao atong mapadayag diha sa katilingban. Ang pagkamapaubsanon ni Kristo, mao sa bato ipakita diha sa kadaghanan. Ang panigingnan ni Juan nga magbubunyag ato sa mabatunan nga taliwala sa tumakalisod ning kalibutana. Taliwala kung unsay atong status ning kalibutana, magpabilin lang gihapon kita nga mapaubsanon ug atong dawaton nga we are nothing except our sins. Wala tay ato ning kalibutana, ang tanan iya sa Dios, gawas sa ato ang mga sala. Unang angay kitang magpaubos, angay kitang musalig ug mutuo sa Dios, angay natong isurrender ng kaugalingon ngadto sa Ginoo. Sa atong pagpaday ng Santos nga Misa, pangayo nato ang panghalian ni San Basilio ug San Gregorio, ingon man ang tabang ni San Juan nga magbubunyag. Nga pinaagis ng mga panigingnan, kita usab magpuyo diya sa kinabuhi nga dalaygon, kinabuhi nga makapahimuot sa Dios, kinabuhi nga maghatod kanato ngadto sa tinuod nga kalipay ug kaluwasan. Amen. Palihog manindog. Magampo kita nga mamahimo kitang angayan nga pagatawgong mga anak sa Dios ug mosalig kita sa iyang panalipod. Sa matag pag-ampo mutuaw kita, Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga binunyagan, magkinabuhi sa matinud-anon sa ilang dignidad, isip mga anak sa Dios, ug makanunayon sa ilang panahal sa pagsalikway kang Satanas, ug sa iya mga buhat, ug mulaga sa Dios ug simbahang Katoliko. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Kasi gayon dasdason kita sa atong kahuyangan, kalibog sa pag-antos, nga magpalaban kita kang Hesus nga nakabuntog sa kalibutan. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga panahon sa gubat o kagubot, ibalik pag-usab sa Ginoong kalina o kahusay sa atong hunahuna o sa katilingban. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga pinagi sa bagong kasangyawan, ang katawan makakaton sa kamatuoran ug muusbaw diya sa dalan sa kaluwasan o gugma. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Kasi Venerable sulgon sa Dios, Tupilo Kamumot, Obispo, mabawi na sa kadungganan sa altar. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Nga mga matuhon nga nangamatay na makadangat sa langit ng gingharian. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pangamuyo. Itugot kanamo o Ginoo, nga tapos kami gipakaon sa imong pulong ug sapan sa kinabuhi, malampusan unta kaming makabuntog sa mga pagsulay sa kinabuhi, ug ipatunhay namo ang kalinaw nga gibilin sa imong anak. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imo magkamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, makapahimuot unta kanimo ang gasa nga mong gihigugma paghalad kanimo nining pangilin niya ni San Basilio ug San Gregorio sa ilang mga pahimangno. Magdahigon ta kami kanimo sa tibuok kasing-kasing kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gipayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diya sa fiesta nila ni San Basilio ug San Gregorio. Sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos nila nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi silang pagwali o gipanalipdan pinaagi silang mga pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, Dawa ta kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, Dawa ta kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan.
Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Julito among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, San Basilio ug San Gregorio, nga natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Gitudluan kita na Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Moabot kanamo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa. Ug pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ug kang kahum ug kang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Mag-ampo kita. O Ginoo, tudloi pinaagi ni Kristo ang magtutudlo kami ngaymong gibuhong kang Kristo ang pan nga buhi aron niining pangilin nila ni San Gregorio ug San Basilio makatuna namo ang imong kamatuuran ug bansayon namo kini uban sa paghigugma kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Daigo ng Dios, daigo ng iyang santos nga ngalan, daigon si Jesu Kristo, matuod nga Dios, ug matuod nga tao. Daigo ng ngalan ni Jesus, daigo ng iyang mahal uyamot nga kasing-kasing, daigo ng iyang bililhon uyamot nga dugo, daigon si Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar, daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito, daigo ng mahal nga inan sa Dios nga si Maria Santissima, daigo ng iyang santo sa gulay buli nga pagkagipanamkon, daigo ng iyang may mayaon nga pagsakas sa langit, daigo ng ngalan ni Maria, Berhen o Ginahan, daigo ng iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose, daigo ng Dios diya siyang mga anghel ug mga santos.